human sa mga mabulokong performances sa kapin 40 ka mga contingents ug ang kasadya sa mga kadalanan ni adtong Domingo, Enero 19 sa Sinulog Grand Parade, usa sa pangutana sa mga Sugboanon mao ang kondisyon sa Cebu City Sports Center Oval. Ilabi na nga gikan pa kini sa renovation human sa kadaot ni adtong miaging tuig. Gibisita sa MyTV Cebu News Team ang CCSC ug atong nasayran gikan sa CCSC Executive Director Jovito Taborada nga wala ray kadaot sa venue, ilabi na sa rubberized track oval human sa Sinulog Grand Showdown. Gani, posibleng buksan ng CCSC pagbalik sa publiko sa Enero 24. Okay ra gyud, watay na kuan nga problema. Wala gyud. May kayo ang pagsaulog na to sa atong Sinulog 2025. Gitabunan na to plywood kay kibaka rubber dali ra kay ni sa mga kuanday gipanggamit gud sa mga atong mga contingent dagko kay mga ilang mga props kay ilang riser. So naning kamot gid mi nga maprotektahan gid ang rubber. Samtang human sa mga kalingawan sa milabay nga weekend, nagtipunog nga mga basura sab ang giatubang sa kagamhanan sa Dakbayan. Matod sa Department of Public Services nga nakakolekta sila og 330 tons nga basura ni atong Domingo ug nakapuno og balig 85 ka dump trucks. Maski na sa 85 trucks, we were very overwhelmed of the situation of the volume of garbage nga na-generate sa mga tao nga mga spectators. Mga after na sa Sinulog at around mga 1 AM, 2 AM, nag-uwan siya ma'am. So kami na more gyud ni pinaka-factor namang uwan kay ang mga basura na to na pilit. So maglisod og silig atong mga tao na. Nagkanayon ang acting department head sa DPS, John Paul Gilasque, nga daghang basura ilang nakolekta di lang duol sa CCSC apan lakip na sa Basilica Minori del Santo Niño, Osmeña Boulevard ug mga night market sa Colon Street. Samtang giisip nga critical areas o labing daghan nga basura ang nakolekta sa General Maximum Avenue, Fuente Circle, baseline sa May Juana Osmeña Street ug J. Lorente Street. Naabtan naglunes sa buntag ang pagpanglimpyo sa mga street sweepers sa Dakbayan. Nang grabe kay mga critical areas kay after sa Sinulog Mardi Gras, ang tanang mga batanon, tanang mga mga nanuroy sa Sinulog anha sila magtapok sa Fuente. So unang mga critical areas nga daghan mi og volume nga nakuha og basura. Starting from 6 o'clock in the evening until finished, wala tay kwan ang mga day off akong gipatrabaho kay inana man na mo ma'am nag-issue kog memo nga approved by the mayor nga pahimangno sa katawhan nga gawa sa kalingawan mahinungdanon sab nga atong hatagan og pagtagad ang atong palibot ug ang kalikupan. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.